Mayong adlaw mga bata. Mayong adlaw pod sa atong mga bata kaniadto. Usa ka ba sa ganahan kaayo maminaw og sugilanon labi na gid nga kini nga sugilanon tinuod? Kini nga channel para ni sa imuha. Kay ako day si Sir Glenn, ang inyong maestro sa sugilanong Binisaya. Ako nang hinaot nga ikaw na plaster na og andam na sa pagpaminaw sa atong sugilanon. Andam na ba ka? Sige, magsugod na ta. Ang uluhan sa atong sugilanon karon, iuluhan kinig ang sandwich ni Alan. Pila na lang kabulan ang Pasko moabotay na. Usa niya sa usa ka maanindot nga buntag, usa ka bata nga ginganlag si Alan. Naglakaw-lakaw sa usa ka maanindot nga parke. Apan abi nimo, wala gyud moabot sa hunahuna ni Alan ang Pasko ug wala gyud siya magunahuna nga mahimong malipayon ang iyang Pasko. Ano kaha? Ang naa karon sa iyang hunahuna ug unsa nay oras? Kay nganong man nga gigutom na kaayo siya. Siguro nakalimot di ay siya og pamahaw. Unta nakadala siya og makaon, bisan nalagpan or biscuits. Nangita siya sa iyang bulsa apan wala siya'y nakita. Ug tungod kay ang iyang mga amigo nga kasabot niya nga magdula sila, wala man mitunga, nangita na lang siya salag ilalom sa bulak ug sa kahoy. Ug wala damha, nakakita siya usa kagamay nga putos, murag kagamay sa sandwich. Gisulod kini og silupin ug tungod sa iyang kagutom, iyang hunahuna nga sandwich na kini ug wala dayon siya magdugay, iya na dayon kining gipunit kay basin maunhan pa siya og alamigas. Ug sulod sa silupin, nakita niya nga adunay sulod nga color green. Ug dili nimo mabasol ang gutom nga bata nga magunahuna og sandwich ug wala magdugay si Alan, iya dayon kining giablihan ug sa iyang pag-abli iyang nadiskubre nga kini dili sandwich apan usa di ay kini ka kwarta. Daghan nga kwarta nga wala pa siya sukad masukad makakita nini. Sa iyang kahigwaos nalimot siya nga gigutom di ay siya. Ang naa karon sa iyang hunahuna unsaon niya kining kwarta nga iyang nakita. Apan ang iyang nahinduman ang gisulti sa iyang mama. Dong, kung makakita gani ka og dili imuha, dala kini sa police station. Kay siguro ko nga ang tag-iya mangita gyud niini ug malipay nga makita niya pag-usab ang iyang butang nga nawala. Mao kini dong ang paghimo sa uban ang gusto nimong buhaton sa imo. Si Alan naghuna-huna ug maayo sa gisulti sa iyang mama ug siya mihimog desisyon. Iyang gibutang ang pinutos sa iyang bulsa ug nidagan paingon. Asa ka siya paingon? Nidagan siya padulong sa police station nga dili ra pud kaayo layo sa iyang nahimutangan. Dayon giablihan ang pultahan sa police station dala sulti. Sir, aduna ko nakita. Unsa man kuno? Ingon ang usa ka dako nga pulis. Usa kini ka pinutos ug murag naisulod nga kwarta, sir. Ingon ni Alan. Ikuha kini sa pulis o giablihan. Wow! Pagkadako sa kwarta. Asa man nimo kini nakita? Ingon ang maong pulis. O gisultihan ni Alan pulis sa tanang mga panghitabo. Salamat dong. Ingon ang pulis. Salamat kaayo. Ganahan kaayo mi sa bata nga matinud-anon sama kanimo. Amo kining tipigan dong. Sulod sa pila ka semana. Apan kung wala mo kuha niini, ihatag kini namo balik sa nakakita. Sako, ingon si Alan. Oo, dong. Mao kini ang balaod. Apan ayaw kaayo bulaong kay ang tao nga mawad-an og dako nga kantidad
nangitaon gyud dayon niya ni og balik. Og si Alan uli sa iyang balay ug gisultihan niya ang iyang mama sa mga pangtabo. Proud kay ko nimo na, ingon ang iyang mama. Imong gibuhat ang pinakamaayo nga buhaton. Dili man nimo makuha ang kwarta, dili man ka gantihan, pero ayaw naghuna-hunaa. Imong gibuhat ang pinakamaayo ug maunay pinaka-importante. Niligid ang adlaw, semana ug bulan. Ang nakita ni Alan nga pinutos na limtan. Apil ang handom nga gantihan na limtan. Nilabay ang Oktubre, nilabay ang Nobyembre, ug hapit na matapos ang Disyembre. Tulo na lang ka adlaw, Pasko na. Malipayon unta si mama ug naghandom siya nga kini nga tuig usa sa pinakamalipayon nga Pasko. Apan dili kini mahimo tungod kay aduna si daghan nga mga bayronon nga dapat niyang bayaran. Ug sa dihang adunay usa ka pagpanuktok sa pultahan nga nahitabo. O gitrapuhan dayon ni mama sa ipron ang iyang gamot. Gisudlayan ang iyang buhok ug nagdali nga ablihan ang pultahan. Ug si Alan adtong nga tungura dili ra kaayo layo sa iyang nahimutangan. Apan sa iyang pag-abli si mama kay nakita niya ang naong sa pulis. Unsay nahitabo? Magulanong pangutana ni mama. Ayaw ka bala ka, ma'am, tubag sa pulis. Aduna kay bata nga butan. Si Alan? Si mama nagingon. Oo, ma'am. Sabay pagkuha sa pinutos nga naa sa iyang bulsa. Bulan ang nilabay. Iya kini nakita sa parki ug iya kining giuli sa police station. Ingon ang pulis. Ang akong sandwich. Nisinggit nga anaay kalipay si Alan. Tungod kay walay nikuha niini og balik, amo kining ihatag sa nakakita, palihog kog pirma sa resibo, ma'am, ingon ang maong pulis. Ipirmahan dayon ni mama ug niuli ang pulis. Usa ka dili ang masabot nga kalipay ang sulod sa balay ni adtong higayuna. Ang ubang kwarta gigamit sa pag-open og savings account ni Alan. Ang uban ipalitan ni Alan ang manghod og mga sinina. Palit pod niya og iyang sinina og ang iyahang mga nagpalit pod siya mga dulaan, no? Usa ka to ka malipayon nga Pasko nga wala nila damha. Usa ka malipayon og dili malimtan nga Pasko ug bag-ong tuig. Tungod kini kay adunay usa ka bata nga buutan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini nga sugbilanon usa ka ni katinuod nga sugbilanon nga mabasa ninyo kini sa Best Stories nga sinulat ni Arthur S. Maxwell. Daghang salamat og hinaot nga ikaw mag-share, like ug subscribe ni ini nga channel. Bye-bye.